Hi everyone! Grabe gapong sa baag palibot. Kay grabing kusugag patak sa uwan. Nja. Porya buyag ang mga tao po dari sa among pamudyo. Kay bawa na mong guys. Aliwaras din kay daghan mi dari buyag. Karon day guys, magluto kog sudan. Nja. Way isdang nilabay. Magluto sa lamantada ni og kaning sardinas butangan ug udong. Kisay makarilit ana. Kita mga pobre guys, malipay na tag nainganing sudan. Sardinas o gudong. Lami namang jud ni guys. Wala jilain. Kay karon laging tag-uwan. Tagsara isdang mulabay. Bao. Hadapit ag kananay manindahay isda. Kani sa laman natong sudanan ron. Kay maghuwat mamig na isdang muagi. Nja. Bus over na dito karon lagi kay mo lagi ng di magdungog. Bujag. A few moments later. Minsan makarilit sa udong. Naway di mo kaulog. Nilagang baka. Hindi mo na sublo. May bakuwang baka o nilagang pork. Many unbearable hours later. Hi guys, namingaw dami dari sa among family house kay si Tiri ug si Florami ng lakaw. Ja. Kami naman dari nagtikaw-tikaw. Ja. Oras na depusting luto. Kanana ako nga magluto na lang ako daning bangus. Ja. Halaman ning isugba. Hana si Jang gimarinit sa tuyo. Ahos o kuan kalamansi. Hani si Jang kananay ipatong daning dahon kay di ko ganahan magsugba kana bitong sugba nga makabuling-buling. Manangani ang buhat ana si Jang hapinan og dahon. Murag kanang nay pinaisan style ba guys? Oh, naliga naman yung barok ni. Ayo kasiga ba? Itong kawan natin. Ha? Itong kawan natin. Na, gutumon ka. Ang hangin nga pinan na kanina. Muna na ang hangin nga na. Kuya, di po pala bisita. Kurano ko dali nagdua-dua. A few moments later. Guys, luto na gatang sudan. Marami na si Jag pinaisang bangus. Di man sinugba. Di tayo sa no? Hindi, giputo sa dahon. Kaya di ko ganahag magkabuling. Naghang nakaandam nga snacks, ha? Gamay pa malagi niya nakuha. Kinumpra ning kuan, Madam Emilo. Hadlag di bagot man, no? Nangumpra judaan ng kakanin. Guys, among sudan, no? Luto na kang bangus. Diyan guys, narito yung papaya niya. Anong palitan? Oh, ano ba ni, Bi? Gahi ko dito siguro ni. Gahi ko dito eh. Gahi pa. Oo, pinabang sila. Oh, kasi nakakain. Panito, papaya. Uy. Uy, ala. Kuha kutsara niya na kao. Namok na kasi eh. Namok na. Palitan na. Napalit eh. Palitan. Oo, kaya mga makaw nagkuhan. Kaya ang kao. Di pa pwedeng di panitan kay gaya pa no. Yan, kuha niyan kao. Ang gasa naman nagkaman. Naanggahi pa di ay. Ayun naman. Kandin sa paan. Si mamatay na gingana sa mga Kung Oo, tasig masal na. naman. Vlog ko na. Kayang kao. Kutsara yan kao.
Kaya na ko kutsara na eh. Alibog. Butangan po sa kuan. Butangan po sa papaya. Mga pala si Pabrihe din, mahinog pa dito. Sinabi mo yung nanalita. Kaya gaya-gahit. Ikaw din po ganahan na. Oo, may uwan ng lata kayo. Ako sa... Wala pa ko ingipon. Ako na mo ingipon. Di ako kunipon. Ganang na hindi Pabrihe sa ngipon. Makahugan ng gani. Buta sa pangalan ko rin. Ito guys. Lahi dari sa mga. Uwan gihapon. Samantay. Harap mo mabisita. Ang bangus na, ang palisan. Many unbearable hours later. Isda. Oo, palit may isda. Sana isda ah. Sari. Presko pa no? Dami rin ng nanay. Mangay ko sari kay... Di man tumangi ang manghod, buntis og dagko. Karira lamang gagmay. Silo-silo, simbungan, Labas pa na, lusod. yan o. Oo. Nanay. Sinto sensin. Pila magtungadan eh. 120. Tungadan na iya. Tungadan ng kamarong ko ano. Kay mukha sa kong kwarta. Asa ning isda ya? Sinambigan. Asa man sa ubay? Sa ubay. Pila tanan? Pila man tanan kaya rang kunan? Kuan, 120 ug 160, 280. 280? Tungarag ko 280 ah. Mukha sa kong kwarta. Nimpalit mi og isda. Isda mo diha. Hi guys. Ay mahimo karong hapon na. Ay uwan gyapon. Nata si Pujas kusina. Alis na kanin dyan na pag nagputumayan niya. Nada po'y pinalit ni Amy. Turon gani ka klaseng turon sabi ng kamuti. Lami kadyo hini mo ning mananghilin. Sa ganahan mo order lamang mong mananghilin. Kaya mga na-expert ni mananghilin sa saghimo og turon. Turon nga kamuti ug turon nga saging. Lami kadyo ni. Hindi mo tilaw ko dyan ni Ron kaan sa kasang putumaya kay sayang pa ni putumaya na. Hindi ka dun kay. Mapanas ra na pa man. 3 days na ni karon pero man si dyan napanas kay mamagibot ang sari pa mura man gi-steam. Dali, imilo ka. Kaon. Na. Kape. Kuya, wat imilo mong is na kay gipagit sa pambog ng tubig man. Hindi kita gawas mo na bagyo ba? Bugawa? Hindi ka ayo. Hindi kang gawas guys, ba nagtukong-tukong. Gabing bugnawas gawas eh. Inganig palibot sa bagyo. Kaya nakas gawas ang bugnawa. Kaya nakaranto mo kong bagyo. Ano dyan? Bugnawa. Sa init dito. Sa init bugnaw. Sa init, nabog na yung bangan. Bakit? Lamin delikado gipares ng kape. May timbog na pare. Danay, Marami ka na yan, di ba? manambog sa dani. Ngayon panahon na. Sige nagkaon. Nambog ni kwarta, may kwarta giwang. Pag may kwarta ko na manambog. Pag may kwarta, wala may kapalit. Na. Minsan naman. Pagmutan na yun ang gawas. Bitaw nun, buwaji kwarta sa kanon. Ang tukong. Kami lagi po tumaya eh, manabaho. Kaya wala. Ito? Ka? Ibang bulang pinan.
Ha? Hindi ko napakaluan. Yung sa, Emilio. dito. Dagang kong buhat yun sa gawas na din na mabuhat. Mga ko kahoy, batong takos. Among bao. Iba ko. Kainginan, bao. Bao. Ano mo lang bao? Bao man na. Iba ko. Ato sa mong pan ba? Ito rin ang bao. Turtle man. Baol. Bao. Bao tayo no? Sabol ba? Bao. Okay lang ba? Ang bao niya kung deep Bisaya na, bao. Sabol na. Kasi naka-term nga bao guys, bao. Kapag Green peas. Happy. ay, kakao na nga. Ato lang green peas kakao ko. Nagtagana ko kung sisirias bata mo. Nagtagana sa sisirias sa kataro. Kita mo try ko dahil yung kuhan. Pagkat top gawa. Adlo ka man mo, hindi. Na may dagang mantika, imi. Ha? Oo, kaon na na. Aman. Hindi ka tumangkili ang kaon. Try ka ganing paman ng turon. Ay bawa ko pag si Mananghilin din mo kuhan lamig yun na. Si Mananghilin sa kanyang pagkagamay. Karon 40 ka pinalaman ko sige din nagpanindag mga kakanin. Manang. Mga na idyang gibuhis idyang mga anak. Sa unag niyang buhatin kuan. Putong balanghoy. Nabibingka. May try ko. Pakan ko. Asal natin. Sabi sino mo? Yan, matog ni. Naamay sila. Dito siya yung gawas, kaya gawas-gawas. Ha, basta dyan. Tutas kasada magtukong. Datang dapat tuloy kita. Oh, pakita nga daw niya eh. Kaway. Bilis mo nga. Sige pa yung aso. Kapi, makatugaran na rin. Mais na na. Ay, may kapinis kape. Lambog taganis. Tingbuhat yung panahon na. Naligo ka na yun, katog naman na yun. Naligo natin. Ako kakoy kinanhang naligo ganyan buntag. Napildi na si Mim. Pinagluhan na rin ka. Din so dyan, maligo dyan ko. Nablig pa kong sa sunod ah. Daghang way liguron na. Ay, daghang way liguron. Mga kadingon. Hindi na signal. Hindi mo na. Abang hinod, ano ba tao na? Asa? Ang tao na? Recharge mo, basta asa mo ang giyak, basta asa. Nagay ko mabutang maka-upload ko.